Disyembre 11, Miyerkules, 2024. Ikaduhang semana sa Adbiento. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mateo 11, 28 hangtod 30. Si Jesus miingon, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.